impeachment atong paghisgutan ng impeachment ni Vice President Sara Duterte, no? Labaw pa sa dula sa mga numero kay padaghanay ni og kakampi nga mga senadors, no, mga kaigsuonan. So the morning unpredictable of Vice President Sara Duterte political career, mga binating tigpaminaw. So labaw pa sa dula sa numero kay ang dili matag-an nga mga politika sa impeachment trial ni Sara Duterte sulod sa pipila ka semana. So ang Senado mahitabo niini magtigom isip impeachment court aron hukman ang dangatan ni Vice Presidente Sara Duterte. Daghang mga tigpaniid nga nagpunting sa hilabihan nga mandato nga nadawat sa kampo ni Duterte sa pag-ulang natapos nga eleksyon. Og nagtuo nga pipila ka mga senador ang gitawag nga mechanical nga mubutar sa pag-absulto. Apan ang politika sa Pilipinas panagsara nga yano. Ang pagtagna sa usa ka acquittal nga gibase lamang sa mga resulta sa eleksyon, usa ka sobra nga mechanical nga pagtan-aw, usa nga wala magtagad sa gitawag nga bahin-bahin o kasagaran nga kaugalingong interest nga mga kalkulasyon luyo sa buto sa matag senador. Dili kini ang unang higayon nga usa ka high-profile impeachment ang nagsulay sa gitawag nga politikanhong katakos sa Senado. Duha ka dekada na ang milabay, susamang drama ang nahitabo atol sa impeachment trial ni Presidente Joseph Irap Estrada. Kaniadto usa ka pro-Estrada nga mayoriya sa Senado ang nagboto aron babagan ang hinungdanon nga ebidensya. So usa ka dili maayo nga ikaduha nga sobre gikan sa pagbukas. Usa sa mga kaalyado ni Estrada si Senator Teresa T.C. Aquino Orita nga nakuhaan pagani sa kamera nga celebratory sa sesyon hall human sa pagsumpo sa ebidensya nga nakaangkon kaniya og gitawag nga mabiay-biayon nga angga nga dancing queen. Ang reaksyon sa publiko paspas o grabe. Ang malipayong pagpakilala o pagpakita ni Orita sa pagka-runungon ngadto sa usa ka gikulatan nga mga presidente nagpasakit sa mga pagbati sa Pilipino o epektibong mitapos sa iyahang politikanong karera. Nangayo siya o pasaylo apan napildi ang iyahang bid nga re-election o wala na siya mulingkod pag-usab. Dili kini ang unang higayon nga usa ka high-profile impeachment ang nagsulay sa gitawag nga politikanang katakos sa Senado, mga binating tigpaminaw. Pananglitan, si Senador Ronald Bato de la Rosa isip kanhi hipi sa nasudnong kapulisan o gitawag nga maunungong tigpatuman sa drug war ni Rodrigo Duterte o kasagarang gidahom niyang dipinsahan ang dinastiya ni Duterte hangtod sa tumoy apan nagatubang kini karon sa De La Rosa og talagsaon nga personal nga kalisdanan. Ang International Criminal Court nagtan-aw kaniya sa posibleng mga krimen
batok sa katawhan tungod sa gubot o gubat sa druga. Sa iyang kanhing amo nga gitanggong na karon sa dahig o gipaabot nga mas daghang warrant of arrest, mahimong posible dili kay mahitabo nga ang pagkamaunungon ni De La Rosa ngadto sa pamilyang Duterte mahimong pabor sa pagpreserbar sa kaugalingon, diin dili halayo sa pagpangagpas nga si Bato mahimong ikonsiderar pa ang usa ka boto aron mukonbikto si Sara Duterte isip iyang sugal sa pagsinyas sa paghunong sa nangagi. Pinaagi sa pagbutar aron mahunong o manubag ang Vice Presidente mahimo niya. Pabor sa kasamtangan sa administrasyon o sa international nga komunidad sa paglaom sa paglikay sa iyang kaugalingong pagdakop sa dili mapasaylo nga luhika sa pagkaluwas sa politika. Ang bodyguard nga kagahapon nahimong gitawag nga turncoat karon kung kini nagpasabot sa pagluwas sa iyang gitawag nga panit. Ang mga nagsuong Cayetano nga si Senator Alan Peter Cayetano o si Pia Cayetano na ila sa ilang kaabtik sa politika. Apan ang duha sa sinugdanan mitugyan sa ilang gitawag nga katigayunan nga Duterte. Nidagan pa si Alan Peter isip running mate ni Rodrigo Duterte ni atong 2016 og nagserbisyo isip iyang foreign secretary. Apan ang ilang katapusang pagka maunungon mao ang ilang kaugalingon nga mga ambisyon. Si Alan Peter gunhugunan nga naghambin sa mga pangandoy alang sa Vice Presidente kung dili man sa pagka-presidente sa umabot nga panahon. Mangutana siya kung unsay mahitabo kang Sara Duterte karon nga muuswag sa ihang kahimtang kung makalahutay si Sara sa kini nga pagsulay o pagsulay nga usa ka nanguna nga contender alang pagka-presidente sa 2028. Mahimo nga iposisyon ni Alan ang iyang kaugalingon ingon nga iyang kasaligan nga kaalyado. Tingali bisan ang iyang running mate ang ingon nga palaabuton mahimong makapa-aghat sa mga Cayetano nga suportahan ang pag-absulto sa paglaom sa umabot nga ganti. Sa laing bahin, kung ilang mamatikdan nga ang iyang bituon nagkahinay ang mga Cayetano mahimo nga sama ka paspas nga muliko nga magsakripisyo sa alyansa karon alang sa gugma or ugma mga binating tigpaminaw. Opportunity, the value of a vote lies in what it buys for one's own political future, mga binating tigpaminaw. Ang dinastiya sa Villar gilauman nga mubutar uban ang pagtan-aw sa imperyo sa negosyo niini. Si Senator Mark Villar ug ang iyang igsoon nga babayi nga bag-ong napili nga senador si Camille Villar nakautang sa ilang pamilya sa dako nga real estate o infrastruktura nga katigayunan sa bahin sa patronage sa gobyerno og maayong kabubuton sa regulasyon alang kanila nga iya o nga giya nga pangutana dili ideolohiya o
pagka maunungon apan kung unsang sangputanan ang nagsiguro sa ilahang interes sa negosyo. Niadtong 2022 nakig-alyansa ang mga bilyar sa kampo ni Marcos o Duterte. Sa miaging eleksyon, si Camel Villar mipugong sa iyahang mga pusta pinaagi sa pagbawat o endorsement gikan ni Sara Duterte bisan o nidagan pa siya sa slate ni Presidente Marcos Jr. karon sa ilang paglingkod sa hukom ni Sara, ang mga bilyar mususi pag-ayo kung hain nga habig ang mas maayong nanalipod sa ilang gitawag nga conglomerate, mga binating tigpaminaw. Kung ang pagka-konbikto kang Sara Duterte makadani nila ni Presidente Marcos Jr. nga nagkupot gihapon sa mga gitawag nga levers sa ekonomiya o nagsiguro sa kalig-on nga pabor sa ilang mahimo nila sa negosyo o politika. Gipakita sa mga bilyar nga mas gusto nila nga magbuyod sa mga divide, mga divide hangtod nga maklaro ang dalan sa ilahang ganansya, mga binatigtig paminaw.